Karong hapon, giginagda mo gawa sa resulta sa rapid test sa mga personnel sa Cordova Police Station. Samtang Municipal Health Office nangayo og dugang swab test kits. Human ubay-ubay sa mga dinakpan ang adunay mga flu-like symptoms. Si Luan Merondina sa report. Naabtan sa RTV Balitang Bisdak kini mga personnel sa Municipal Health Office nga naka-PPE suit ug misulod sa Cordova Police Station aron magpahigayon og profiling sa mga dinakpan sulod sa Cordova Police Station. Kagahapon, 11 sa mga dinakpan ang napaubos sa swab test, samtang ang uban gipaubos lang una sa rapid test. Karon ma'am kay limited naman gyud atong kuano, midtik nato ba. So siguro nagkuan lami sa makaya namo mga around 30. Gibutyag ni Dr. Efren Dico Jr., Municipal Health Officer sa lungsod sa Cordova, nga nagkuwang sila og mga swab test kits. Tungod sa kakuwangan sa mga swab kits, mipahigayon karon og profiling ang mga kawani sa Municipal Health Office aron pagsuta kung si kinsa sa mga dinakpan ang nakasinati og influenza-like symptoms. Ang masutang may mga flu-like symptoms ang i-prioritize nga mapaubos sa swab test. Alang kang Dr. Dico, mas maayo nga maswab test ang tanang mga dinakpan nga nakitaan og mga flu-like symptoms. Ang Cordova Temporary Holding Cell aduna lay capacity alang sa 30 ka mga dinakpan. Apan kasamtangan kining may kapin sa usa ka gatos ka mga PDL. Ni-request namin sa region and we are just waiting for the response. Maka-provide naman. Right now is na out of stock lang yun sila. So nga ang nahunong sa ang swabbing na mo, nag-rapid test lang sa may karon. Samtang gi-isolate usab karon ang mga personnel sa Cordova Police Station nga nakapaduol o nakahimamat sa PDL nga nasuta niadtong Domingo sa hapon nga nagpositibo sa COVID-19. Gahapon nag-undergo mi og rapid test. And based on sa result sa among rapid test, sa karon wala pa result, pero may bawan na tong result, kung naamang kayo magpositive, so mauguro ang dili ka na ito pa sitihon. Sukad gipaubos ang lungsod sa ECQ, wala na mga dalaw nga gitugutan ug may mga plastic shields na ang lamesa sa mga admin personnel. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.